Sa atong unang pagbasa, isgutan dinhi nga ang Ginoo nagsaad gyud og nindot nga kinabuhi para sa mga Israelita nga bisan pa og sila nakatagamtam nga murag gisilutan, ibalik gyud sa Ginoo ang nindot nilang kahimtang. Gani naapagi argumento nga butang nga niingon kuno ang mga Israelita tungod sa ilang mga kasakit nga naagian, niingon sila gikalimtan na mis Ginoo. Di ba na may panahon nga kanang makaingon tang mura man gikalimtan sa Ginoo, pero niingon ang Ginoo makalimot bagod ang inahan sa iyang masuso nga anak, dili gyud. Pero na kuno'y panahon nga makalimot ang tawhanong inahan sa iyang masuso nga anak, pero ang Ginoo di gyud malimot paghigugma o pag-atiman nato. Sige lingyay mong tupad ing na kaybaw baka nga gihigugma kas Ginoo ing na nahibaw ka nga gihigugma kas Ginoo. Usahay ma-discourage ta tungod kay magpangita tag gugma gikan sa tao. Kana bang atong isig ka tao natay mga expected persons nga mohigugma nato. Nya kung dili gani nato sinati ang ilang paghigugma, mura dayon tag mahiubos, ma-discourage. Mga asawa mahiubos kung di na mo text ang ilang bana. Nya busy kayong tulpok sa cellphone pero di gyud mo text sa asawa. Ana man na sa usahay nga tan-aw nimo imong asawa, sige lang yung text sa cellphone pero wa gyud niabot nga text diha nimo isip bana. Mga anak, hala naa lang gyud ang naong sa cellphone, siging tuklok anang cellphone pero di gyud ka text sa ilang ginikanan. Ana man ayaw na lang diha pangita o pagtagad gikan aning mga tao, kay kanang tao dali kay na malimot. Pero matud pas Ginoo labaw gid siyang nahigugma nato, siya'y muhatag nato og kinabuhi. Muna dinhi sa atong ebanghelyo giangko niya ni Kristo nga ang amahan iyang yung amahan. Yan, nasuko kay mga Hudiyo kay nganong nag-angkon-angkon kas Ginoo nga imong amahan. Kita sa gitudluan sa tang Kristo, ingna ninyo ani pagampo, amahan namo. Ana. Pero dunay gisultis Kristo dinhi. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Nilingi ana sa imong tupad ing na liwat kas amahan, na liwat kas atong amahan. Nangutan ako no. Unsa may timailhan na liwat ta, dili las naong. Naong usahay ka ng naong. Dali ra man na mo liwat-liwat kay usahay gani ini kataos bata maliwat mas artista. Kay ang mama gasigig tan-aw sa artista, idol kay niya. Usahay gani maliwat sa naong sa pare, kay ang mama gasigig simba. Niya samtang nagmabdos, gipangalaan niya ang pare, pagkatao liwat gyud pare. Anang pertiin taong pangigis bana kay suko kay bana abi niya nakatampo gyud ang pare, no? Mao na hinimbahon man kayo. Ana man na muliwat-liwat ba? Pero ang nindot gyud ang batasan ug ang binuhatan, hain man maliwat. Ana, nya kaya nga atong amahan sa langit nahigugma man sa tanan, matud pa gani diri para sa mga buutan ihatag niya ang grasya, para sa mga makasasala ihatag niya ang pasaylo. Sa ato pa buutan jud kayo ang amahan. Kinsa man ninyo dinhi ang hangtod karon wa nagyoy gidumtan nga tao. Tasang kamot.
Taas lang ba? Una, nganong wa may niisa ninyo na agid ay mo'y gidumtan? Ayaw. Tanawa ha, ang buutan hatagi o grasya. Ang buangon hatagi pasaylo. Pasaylo. Aron wa na gid tay dumtan. O mao na nga importante kaayo ning makailagid tas amahan. Nya gahisgot ra ba dinhi si Hesus nga matod pa niya ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa ilang lubnganan. Kana day mga gipanglubong mabuhi nagbalik. Mo nang moingon bitaw ko kana magmisa kog patay, moingon jud ko ayaw mo kaguol nga namatay ni karon siya kay buhi man ni ang iyang kalag nya pabangonon gid nas Ginoo. Pero matud pa niya dire og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan pasabot samtang buhi pa mabanhaw og mabuhi og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. So mabanhaw ra gid itang tanan. Di gid ni mamatay ang atong kinabuhi. Pero dunay duha ka mga kahimtang. Dunay mabanhaw aron musod adtong kinabuhi nga way katapusan katong langit ug naa say mabanhaw aron silutan. Kanang mopalit mog slat nya human mamatay mo. Unsa man na inigsilot inigkabanhaw na ninyo unsa kana silutan mo o adto mo sa kinabuhi? Kusga mura mamog mga patay kinago wa day mo siguro palit gyud kag slat imo gunang gihatag imong kwarta nga ni simbahan ana adto jud ka ana sa kinabuhi nya kanang naa kay kwarta tag 100 raman ni atong slot nalay usa nga 500 duha ang tag 100 naa kay kwarta nga 1,000 nya di jud ka mo palit og usa ka slot bisag 100 na lang nya abot yas unahan mabangga ang habal-habal nga imong gisakyan nya mabuak imong patay ka inigbanhaw nimo asa man ka padong adto ka sa kinabuhi o ari ka sa silot ato na lang ang bana-banaon murag wa man jud kay gibuhat nga maayo kay para ra mas imong kaugalingon adto gyud ka ana sa silot labaw na gyud kung nagdumot ka kay naay nangutang nimo wa gyud mo bayad niabot na lang huliwik wa lang yapon mo bayad nya di ka pasaylo na musamot na gina nga perti na gyung dako sa imong problema kay nga naman nagdumot gug ka ang gustos Ginoo pasaylo karon do magpasaylo ay man ta mangayo tag pasaylo mangumpisal ana mo na mga igsuon sa atong tubag sa Salmo sa atong tubag ang Ginoo maayo og maluluyon. Ato ginang paningkamutan nga masunod na nato ang kamaluluyon sa Ginoo. Dili pwedeng maayo kag binuhatan pero di ka maluluyon sa mga dautan. Mabuta nang kita di kita mulambo din sa Pilipinas tungod aning atong crab mentality. Kusog man ta mutahod sa Ginoo, kusog man ta manimba isip mga Filipinos. Daghan man ta dinig mga nindot kayong debosyon, Santo Niño, Nazareno, mga Birhes Guadalupe, Birhen sa Lourdes. Daghan kay ta dinig mga San Vicente, ana. Kay ganahan jud kay ta nga kana ganing maghimo og mga debosyon.
Pero nganong di man kita mo asinso, isip nasod. Tungod na sa atong crab mentality, kanang kusog sa kita mohimog dinumtanay, hasta atong mga leaders, masimbahan man or gobyerno, naagid ng dinumtanay. Hilig kita ng kanang mag-contest, yun ba? Kompetensyahay yun. Muna nga ato ang taning gubon. Ngayon, saan man paggubaan ng atong batasan, magsugod na gini sa mga leaders. Natanawa ko no ninyo ron sa mga nanagan nga mga politisyan, kinsa Manila ang dunay gugma para gid sa tanan. Kana bang liwat-liwat sa Ginoo ba nga, kamaong mo pasaylos mga buangon, nya kamaong mo paubos, dili magsigi og pangangkon nga ako ni, naamoy nakitaan. Na? Uy, panubag mo eh. Wa pa mo'y nakitaan. Hapit na ra ba? Mayo 12, wa nakaabot og pila na lang kaadlaw. Sa kabuwan na lang kapin. Dool na lang kayo. Muna nga karon maniid gitag maayo. Kay pinaagi anang atong pagpili, anha diya magsugod sad ang kausaban. Naanataroy mga lata na kaayo nga mga kinaiyang. Hinaot unta nga mabag-o ni ba? Kanang kamao na gitang mo puyo o kinabuhi nga makapalambo nato, makapahiusa nato, o makapawagtang aning mga dagko kayong sala. Labi na gining drugas, kaning korupsyon, pagsigig pangwarta, kaning ni ang mga terrorism, masulbad na ning kagutom, unemployment, kaning ni ang mga kalisod yun aning pagpa-ospital. Kanang grabe kayo, bisan lang ganis maintenance nato sa mga tambal, sa mga masakiton, galisod, mangayo pag dinhi sa simbahan, maintenance ragod na, pwede ragod unta nag-ilibre sa gobyerno, pero nahurot na sad kuno mga libre. Tungod ni sa atong mga leaders nga atong napili niadtong niaging mga eleksyon nga karon dili kay sila magpakabana. Ngunang ato gining siguroon nya gawas nga magampo ta nga husay, hapsay og matinud-ano ng atong eleksyon, ato pa gid nang suportahan sa atong kinasingkasing nga pagpili. Nilingi ay mong tupad ning na kinsaroy imong pilion. Pwede mangopya ta diha. Haay lang mo anang pagkopyahay. Walang tay kopyahay. Isig lang tag pamalandong basta ang atong basihanan nga Diyos non gyud nga pagpili. Dili lang tungod sa gihatag, tungod sa kasikat, tungod anang maay kay nimong mo tagad-tagad, dili na. Labi na karong panahon sa eleksyon, pulos-pulos gina sila maayong mutagad. Wa gyud mapili ana nila, smile ginagmaayo. Mao na tan-aw nato ang katong wapay eleksyon. Labi na ginang mga tao karon nga mukalit lag tunga basta ting eleksyon na. Nya kung wa na gani eleksyon samtang galingkod dito sa pangatungdanan, wa gyud hapit binuhatan nga makita nato og mabati. Tulan ng papahuwayon kanang mga tao nga wa gani kalingkod pero gasigig tabang, gasigig trabaho para sa kaayuhan sa atong katilingban, kana mo'y atong atimanon, kanay atong pilion. Mga igsoon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo. For example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours, na humanda yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former President, sud lang sa mga 12 hours,
Abot batog 12 hours. Napadaan na ngadto sa ICC nga wa gani mo agi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga kanang panghitabo. Mo nang dita maghuwat nga naapay daghan pa o dagko pa nga mga shocking events. May lang tag shocking events nga makaingon tang wow kanindot. Nindot unta na. Ang kuyaw ming tangano man ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili. Matud pa sa ato mga pipila ka mga OFW kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte kung dunay accusation nga nakasala, accusation pa lang ha, gipapha man guys atong nasod o gilabay ngadto sa laing nasod, unsa naka ang mga OFW nga dunay kaso, ang uban gani gikonbikto dito sa mga nasod nga ilang gialagaran, ato pabakahang mapabalik din he. Inana ba? Kamo naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod. Kung makasa to, mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod, mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang dito, gipasanginlan lang dito, giinitan lang, mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga niya gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban ni agis atong nasod, gilabay man gyud nato ngadto padong sa gawas. Ingon ana naka kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mao na nanginahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso pero ako di jud ko kalimot ninyo. Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya. Kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato. Dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max. Tungod lang gid anang kwarta, gahom o honor. Luoy kay taana, no? Manindog na ta. Kay kuan marono gitawag og Paschal Triduum, tulo ka liturgical celebrations unya galangkob ni sa usa ka sentro nga gihatag ni Kristo ang iyang lawas aron mahimong kalanon sa kaluwasan, kanabang makaluwas nga pagkaon. So niining Paschal Triduum karon ugma hantod sa Sabado sa Vigil, makita nato ang process giunsa pagluto si Hesus isip pagkaon aron lami yung kanon. Nya mao na ni ang panig-ingnan sa atong kinabuhi. Ang pamasin ani simbahan nga kitang niapil niining Paschal Triduum og sa matag celebrate niini diha sa atong Eucharisticanhong celebration kada Domingo or kada adlaw, mag-anam gitag kaliwat ni Kristo nga mahimo sadtang pagkaon ngadto sa uban aron makaluwas nila. Dili nang pagkaon nga makatiwas, pagkaon nga makaluwas. Sige, lingyay mong tupad. Namusugot kang akong kanon. Namusugot ka, ako kang kanon. Kamong mga asawa, musugot na mong kanon mo sa inyong bana. Sugot, dili. Mura magway asawa din eh. Mga bana, musugot na mo nga lutuon mo sa inyong asawa. Na may pang mga bana, kay mutingog pa. Ay, mga asawa, mura mag mga amang. Unsaon man, mao na, sugod ta karon. Unsa may sentro nining adlaw sa atong unang adlaw sa Paschal Triduum, ang gisentro mao ang pag-alagad ni Hesus
ngadto sa iyang mga tinun-an. Siya nga mao ang ilang leader, mao'y nihugas sa tiil sa matag usa kanila. Ni aksyon paganig balibad si Pedro. Ingos Pedro, di ko pahugas ni mo Lord. Giingnan pa ni Jesus, di gani ka pahugas nako, dili na ka akong tinun-an. Ninduta ka, no? Ang ato bang mga leaders ba? Gikan sa presidente, gikan sa Santo Papa, mga obispo, muhugas gyud tiil sa mga Pilipinos, sa mga labing ubos. So ang ato karong representation sa atong hugasanag tiil, gikan is lain-lain atong gigikanan sa kuan ay mga buutan ani niya sa dani mga yawanon nasa porting yawaa. Pero wa man ay pili. Naibuutan nga murag santo nasa yawa. Abisag ka nang imong tupad, nagtuod ay ka na tupad nimo buutan kay na. Oh, bisag ka nang gabrunda-brunda na ay gyud salig ana. Di man kay kasaligan kaning na nagsutana diri sa tubangan. Samot na nang nagbutang-butang og ngan sa apostoles diri. So mga buangon kay na. Pero unsa man dining pag-alagad? Ang pag-alagad di ay dili lang ang pagpakaon, dili lang ang pagpaeskwela sa mga anak, dili lang ang pagsweldo sa mga empleyado. Ang tinuod di ang pagpangalagad mga igsoon kanang musangko gyud kaluwasan nga mohari gyud ang hustisya, ang kahiusa, kauswagan ug kabalaan sa kinabuhi. Dili lang nang pagtukod og mga buildings, himo ana mga infrastructures, okay man na. Pero unsa man hatag ana mga ayuda ug uban pa. Unsa man gid ning atong gibuhat, makahatag ba og kahiusa, kalinaw, kauswagan og labaw sa tanan, kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Muna si Jesus, ang iyang paghugas sa tiil siya mga apostoles, dili to hugas-hugas lang, kung dili mao na to ang sinugdanan nga niingon siya, usa ninyo magbudhi nako. Pero bisan pag magbudhi siya nako, akong paagason ang akong dugo. Muna diri sa unang pagbasa, ang dugo sa mga mananap nga giihaw nila unya gipaghid sa pultahan, maoy nakaluwas nila gikan sa kamatayon. Ang namatay nga mananap, ang dugo sa namatay nga mananap, nakaluwas nila sa kamatayon sa dihang ilang gigamit. Ang dugo sad ni Kristo nga giihaw, makaluwas na nato kung atong gamiton, atong kanon, imnon ang iyang gihatag nato. Ge, lingian na sa imong tupad. Ing na pwede nako imnon imong dugo. Tingnan ko no. Dugo. Dugo nimo ba? Pwede nako imnon. Unsa man ang dugo sa Old Testament og hangtod karon ato ginang gidawat nga ang dugo life. Ang simbol sa kinabuhi nga klaro kaing simbol sa kinabuhi kana yung dugo. Wa na gani dugo. Unsa naman ha? Okay, so ay karon igumas misa pagasa na imong dugo hantod mahurot, di ba? Ugma din na juga kasimbang. Og kay kinabuhi man dining atong ialagad, alagaran nato ang kinabuhi sa tao. Ngano man nga karong panahona, matod pa sa report sa Google, nganong naa may 73 million cases of abortions every year throughout the world. 73 million. Dili day na kinabuhi ang naa sa tiyan sa inahan. Tubag.
Ngano man nga naa may 73 million average abortions in the world every year. Nya ang average pagid sa edad sa bata 9 to 14 weeks old ang gipangpatay. Purma na kuno kay na nga tao. Naay atong former president gikiha to anas ICC tungod sa crime against humanity kay nakapatay kuno siya og 43 persons nga na-EJK sa iyang war on drugs for 11 years nga operasyon. 11 years? Di. 8 years. 2011 to 2019 nga iyang operasyon against drugs. So go dito, mayor pa siya sa Davao, hangtod nahimo siyang presidente sa Pilipinas. Pag 2016, hangtod nibiya siya. 43 ang report dito sa ICC, gidakop na siya kay crime against humanity. Kaning 73 million nga gipang-abort, dili ba ni crime against humanity? What do you think? Very, very, very grave crime against humanity. Kay kanang bata nga nasod sa inyong tiyan, mga inahan, unsa man na sila? Human being or animal? Ramday na. Porti maganing makalayat-layat sa mga inahan. Inig-ingon nga na mabdos na. Labi naglima katuig ikaskasal. Wa yun mamabdos. Nya sukad lang nagliktor. Sige ng kuyog spari. Na mabdos na yun. Hana? Nga naman, napanalanginan spari. Hana? Nya paggawas kis bata, liwat kay spari. Nga naman, kay sige man siyang tanaw spari. Ana, napanalanginan ba? Ana, wala. Reporting lipaya sa inahan. Nangut-kuts o ang amahan. Nga naman ni Lord. Ay na lang. Question dia. Ang importante nga naagi, anak. Anak. Bitaw na nga. Muadto ko og Amerika karong June 2, kung buhi pa ko. Nya mauli ko din July 2 og buhi pasad ko. Kanang niimbitar nako magpa-blessing sa ilang balay dito sa Dallas, Texas. Ako nang gikasal dinhi mga 2015. Nya wa gyud mamabdos, wa mga anak sila ba. Pag adto nako ni bisita ko sa Amerika 2018, giimbitar kong pato silang balay dito pato sa Phoenix, Arizona. Ngadto ko. Abot ako dito ko gipahigda sa ilang kwarto. Nya sila naghigda na lang sa sopa, silang magtiayon. Kay gamay pa man taon sila balay, mo pay pagsugod og trabaho. Nako nganong ari man ko dire. Sila may nahigdain ang among bed father para ma-fertile na. Kay wagin mi mga anak father 3 years na. Nahigda-higda sa ko dito. Abot og fertile bang pare kay ang madre wa man agi. Unsa man pagkaunsa ang pagkasunod pagbiya na ko dito namabdos man. Pero ako'y gibuhat ha, anis ko ana. Gibuhat. Namabdos man o nanganak. Karo pagka last year nag-blessing ko sa ilang gipatukod nga apartment na dito dapit may tapilon. Nagkita mi, nagdana sila sa ilang anak katong ipanganak nila. Nanam ko no sila bag-ong balay yun tuwa sa Dallas sa itong dapita to, Fort Worth ba to? Anya, ako kuno ilang publisingon. Di, ato sa ko dito, masin pa dahil mamanghura na sa to. Epektibo kayo ni pare. Pero dili na mo akong ipasabot, kinabuhi nga luwaso na. Pero ang ako lang ba, let us serve life. Do not kill life. Mo bitaw sa atong simbahan, gitudlo gina no premarital sex. Nga naman, kay kanang premarital sex mo resulta na sa unwanted pregnancies. O kasagaran mo na ipa-abort. O kung maahat mangyog katao, unya dili magkadayon ang naghimo anang bataa, dunay pamilyang usa, duna sa pamilya ang usa, ang katong unang ipanganak out of wedlock, magkabuang intawag asa siya dangop. Mura siya piso nga wa nay tag-iya. Magpangita og belonging. Og mao na ni ang sinugdanan
sa kadautan sa iyang kinabuhi. Daghana na ingon ana, gani gipangsagop na natong uban ana. Kay luoy kayo. Serve life. May karon mag-eleksyon man kita, dool naman lang. Kinsa man sa ato ro mga kandidato nga nanagan ani pagkasenador hangtod sa pagkakonsihal nga dunay gugmas kinabuhi. Dili man namas-tamas sa kinabuhi, labi na gyud sa labing ubos. Kinsa Manila ang ganahan nga mopaaga sa ilang singot og dugo para uswag sa kinabuhi sa labing kabus nato mga Filipinos. O kinsa sad nila ang di gyud manumbaling aning ato mga kabus nga Pilipino. Kadtong dili manumbaling, ato na nang isalikway, ayaw na nagbutari. Ang butara nato kadtong kusog muatiman sa atong katawhan alang sa kalambuan. Ilahan man na nato, naa naman na, nangakita naman na sila. Di naman ta buta og bungol. Daghan na tag mga tools to discover. Usisahon lang nato atong kasing-kasing. Sige ko na be, last na lang ko nung lingi sa imong tupad. Ingna, swerte ka, wa ka maapil sa abortion. Swerte ka, kay wa ka naapil sa abortion. Nya, ingna dayon, atiman na ang kinabuhi. Muna karon umananing atong humili, musunod dayon ang ato karong paghugas sa mga tiil nining atong mga pinili nga katawhan nga mo symbolize nga ang pari mo atiman gidi ay sa parokyano labinas labing ubos. Kita dinhi naningkamo ta ana kutob sa atong mahimo, naningkamo ta. Pero kuwang kaayo ang atong effort. Ang atong best effort, kuwang pa. 135 pa kabalay ang atong natukod. Gikan sa mga balay nga kabus kaayo, karon ana sila'y kahigdaan. Praise the Lord. Mag-average ta og mga 8 to 10,000 ka 5 kilo packed rice every year atong ma-distribute sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan sod sa parokya o outside the parish. Dili paghihapon igo. Naatay mga scholars karon, sobra na 20 ka buok atong gitabangan. Ang uban ang graduate na. Ang uban gani gipangtukhang na. Dili gyapon igo. Ang uban nakatukhang na sad. Pero di pagyapon igo. Mao na sige lang kita, sige lang gyud ha. Mao na di tamuhonong ani.